Hello guys! Good afternoon, Teresa. Atong gitrabahoan. Magluto ko ginisang gulay karon. Kaning ginisang gulay guys, natural ni siya. Pang ano ni siya, pang diet. Vegetarian ni wala. Walay karne, walay manok, tanan wala. Ang atong ingredients, mao ni siya. Unang ingredients, Bombay. Kani, atsal. Kamatis, isa ka buok kamatis, isa ka buok nga pipino, isa ka buok nga talong atong gihiwa og patag-as. Okay? Og broccoli, gamay nga broccoli, mga pulo lang siya kahiwa nga broccoli. Mao ni siya guys. Unya arita sa ato ang mga lamas. Oil, gamay. Asin. Kaning kuan. Pilpil aswad. Unsa ni sa ato O kani, murag bitsin sa ato Pero guys, magsugod na ta. Una tong buhaton ang bubuan na to kuan ang bubuan na to pagka magbubo atong pasigaan guys. Mano na siya. Una na tong ilunod ang Bombay nga gamay kaayo kay nag-budget ta guys. Budget mao ni atong pagkaon, budget kanunay. Guys, mao na to ipari sa kubos na to gaina kay wa tan ganahin kaon. Ang kubos in town ay way lami ang kubos kung way laman kaon sa tag kubos way ang tuan. Ano siya guys, pagkahuman ilunod na to ang kamatis. Ilunod na to ang kamatis. Kamatis. Okay, kamatis. Pagkahuman sa kamatis, nauna siya resulta. Okay. Ato siya. Amen. Okay. Pagkahuman sa kamatis, ilunod na to ang atsal. Atsal guys, atsal. Sunod sa atsal, ilunod na to ang talong. Kuman sa talong, ilunod na to ang pipino. Ilunod ang broccoli. Okay. Ang ito guys, ang ato ang naman atong asinan. Asin gamay lang. Ayan. Ang butangan o gamay kaayo. Silaswad. Ang butangan o gamay na. Marag asin din, abitsen din. Anak niya guys, ato siyang init. Tapos gan ang kayo.
Tama na nga niya. Bubuan nato sa gamay kay yung tubig guys para maluto ang ato ang vegetable. Na, sakto na siya. Siya nga to ang ginisang gulay. Mga nag-diet diha mo na lutuan ninyo guys. Maayo kayo na sa health na to. Okay? Ako isulat sa description box ang mga gulay. Ingredients ani para makalaan mo. Mauna siyang diet. Nag-diet mo. Okay guys. Okay. Salamat kayo sa pagtanaw. Kini inyong Cebuanang Kalog at your service.